maglakaw raw na gikan mabulo pa tong puwente. Lako na ako mga Hindi ka mahasol yung mag-anak ka. diha ko nakat-on na ang kalibutan wa nagtuyok nimo. Mao gyud. Diha na ko naka-realize mo na abi na og sikat kay ana. Pero buyag no kung nayo kuan manawag tao Ana ra ka, bay. Babay ana. Ug mag-jogging siguro kag buntag pa sayo, wala pa sa kini tao no. Di bisag hapon na mo tig-jogging. Wala man kay sila labi na diha sa Ayala mga tig-jogging ilang focus ilang kaugalingon ra gyapon. Oo, diha sa Ayala bitaw kasuay mig panran diha sa Ayala nga katong no sa katong Don Maquiatos. Kuya sa dug ka ng community ang mga nanay, Running, no? running na sa parang jade ba. Kuya sa sila community sa Kana murang diha na ako nakaton na di na ko mahadlok og kanang nay mulakaw ko. Saon na kay kanang mura lang skinsa saon na di mulakaw sa amo na pa-picture na ana. Akong uyab kay mamugos man jud matug 138 mall. Oh. Dito sa Kulon ba to lagi ta dito ana nya. Christmas pa jud. Kaya ginagtao. Buya ni mo to ni adto ko. Pag adto na ako nasagpa ko ano realidad. Kay labyan-labyan ra ko ba. Busy sa kina sa 38 ay. Mo gani sila tanan tao dito mga busy pud na silang kinabuhi. Hindi na muhunong sa ilang adlaw para lang magpa-picture nimo. Bitaw. Nay uban pero kanang dili tanan. Dili tanan. Dili tanan ba. Sukad ato ada sige na glakaw lagi gikan banilat pa dong orilyo glakaw ra ko na. Magdama og sticker. Na kayo batag de. man- Kotob sa makaila, kotob sa kanang mahunungan no. Ug mamandal ko sahay.